Tungod sa timaan sa Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang bugtong anak Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Alang sa pagtuo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Alang sa paglaom. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Alang sa gugma. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon man sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Mga misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya, ang mahimayaong pagkabanhaw sa atong Ginoo. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon man sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayud kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Amen. O Maria nga gipanamkon nga walay buling sa sala, iampo mo kami nga nagadangop kanimo. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagsaka ni Jesus sa langit. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa ka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon man sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit.
Hilabi na gayud kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Amen. O Maria nga gipanamkon nga walay buling sa sala, iampo mo kami nga nagadangop kanimo. Ang ikatulong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles ug kang Santa Maria. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon man sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayod kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Amen. O Maria nga gipanamkon nga walay buling sa sala, iampo mo kami nga nagadangop kanimo. Ang ikaupat nga misteryo sa himaya, ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon man sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayod kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Amen. O Maria nga gipanamkon nga walay buling sa sala, iampo mo kami nga nagadangop kanimo. Ang ikalimang misteryo sa himaya, ang pagpurong-purong sa mahal nga birhen isip rayna sa langit. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon man sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayod kadtong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Amen. O Maria nga gipanamkon nga walay buling sa sala, iampo mo kami nga nagadangop kanimo. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis ug ang gilauman namo. Nagapanawag kami kanimo, kaming mga hiningin lang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, na nagagulo, na nagpanghilak din hiniining walog nga luhaan. Busa, manlalaban namo, ilingi ngari ka namo kanang imong mga mata nga maluluyon, ug inikatapos ni ining pagpanghingilin, ipakita mo kanamo ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang anak nga bugtong, nagadangat alang kanamo sa mga ganti sa tunhayng kinabuhi, pinaagis sa iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw, nangamuyo kami nga itugot mo unta, nga pinaagi sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santos Oyamot nga Rosaryo sa mahal nga Birhen Maria, maawat namo ang anaan nila ug madangat namo ang gisaad pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Litania sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo kaluy-i kami, Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami, Kristo dungga kami, Kristo pamatia kami. Dios Amahan sa langit, kaluy-i kami. Dios Anak manunubos sa kalibutan, kaluy-i kami. Dios Espiritu Santo, kaluy-i kami. Santa Trinidad, Dios nga usa, kaluy-i kami. Santa Maria, iampo mo kami. Santa nga Inahan sa Dios, iampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhen, iampo mo kami. Inahan ni Kristo, iampo mo kami. Inahan sa simbahan, iampo mo kami. Inahan nga maluluyon, iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios, iampo mo kami. Inahan sa paglaom, iampo mo kami. Inahan nga putli, iampo mo kami. Inahan nga wala hilabti, iampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala, iampo mo kami. Inahan nga buutan, iampo mo kami. Inahan nga takos daygon, iampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang, iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, iampo mo kami. Inahan sa manunubos, iampo mo kami. Birhen nga sa kaalam nga walay ingon, iampo mo kami. Birhen nga ginatahod, iampo mo kami. Birhen nga ginadayeg, iampo mo kami. Birhen nga gamhanan, iampo mo kami. Birhen nga maluluyon, iampo mo kami. Birhen nga matuohon, iampo mo kami. Salamin sa katarungan, iampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, iampo mo kami. Kalis sa espirituhanon, iampo mo kami. Kalis sa kadungganan, iampo mo kami. Tantong kalis sa paghalad, iampo mo kami. Rosa nga dili matukib, iampo mo kami. Lantawan ni David, iampo mo kami. Lantawan nga garing, iampo mo kami. Balay nga bulawan, iampo mo kami. Arka sa kasabutan, iampo mo kami.
Ganghaan sa langit, iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, iampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, iampo mo kami. Kahupayan sa mga magpapanaw, iampo mo kami. Maglilipay sa mga nanagsubo, iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Rayna sa mga angheles, iampo mo kami. Rayna sa mga patriarka, iampo mo kami. Rayna sa mga propeta, iampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, iampo mo kami. Rayna sa mga martires, iampo mo kami. Rayna sa mga kumpesores, iampo mo kami. Rayna sa mga birhen, iampo mo kami. Rayna sa tanang mga santos, iampo mo kami. Rayna nga gipanamkon nga walay salang panulundon, iampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, iampo mo kami. Rayna sa pamilya, iampo mo kami. Rayna sa kalinaw, iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylua kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pamatia kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Alang sa mga panginahanglan sa simbahan ug sa nasod. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon man sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Alang sa obispo o arsobispo ni ining diocese. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon man sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Alang sa santos nga mga kalag sa purgatorio. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.